everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tata. Ihatag ko ni mo ang resort. Pero, Pero ansa? adto na kamo puyo dito. Uban sa imong anak. Ha? Magdumili gyapon ka. Di man ka mobalhin og puyo dito sa bay. So, diri ka sa Mountain Resort. Imo na ni. Ikaw ang magdaan ng mga negosyo. Hatagan pati kang service car. Bong, Deal or no deal? ang kuan kining... Tubag ako. Dili ka na makakita pa og laing opportunity sa manining akong gi-offer karon nimo, Chuna. Deal. Good. Then, kanun sa kamubalhin? Bong, hatagi sa kong ikong panahon. Oh, come on. Unsa pang higayon na? To settle sa kahimtang sa kong anak. Single mom ka ka. Unsa may problema? Simple raman tingali kayo, Chuna. Unsay nakasimple. Simple ra gyud kayo. Simple para nako. Dili problema. Kung moingon lang di ay ka nga, anak, mamalhin tagpuyo, na ako'y trabaho. Oh? Na-promote ko sa akong trabaho. Gikan sa pagka-PE, kon personal assistant, nahimo na kong manager. Ha? As simple as that. Usa ka na ka-manager. Og stay in ka. Na kay maayong kapuy-an, libre ang tanan. Di ba malipay ang imong anak? Naibaw ko, pero talit na tong duha, nagkinahanglan pa og ikong panahon. Makasabot ra sa kadugayan ng imong anak. Hangyo lang ko, please. Hatagi ko gigayon. Okay. 1 month. Deal. Human sa graduation sa akong anak. Good. Ni ama lagi ning motor na ibutong. Pero wala lagi si nanay. Ay, oo, limutan ang bus. Gikuhag chikot si nanay ni mo, day. Ha? Unsa to na ibutong? Chikots. Chikots. Kotse ba, kotse? Unsa ba? Bay, kinsay nagkuha, bay butong? Ang sulti na ba, ganang gikuha sa driver kompanya. Ang gikuha silang driver? Oh, Ay, kuha na, nagtrabaho, gidi ay taon, ang pinanggan ako. Trabaho, gidi taon. trabaho bitaw. Ngigang nanay tay no. Kinuha am gyud auto. Grasya taon. Bayano. Unsay grasya? Grasya na inday. Uy, tungod kay, bisag dili professional ang imong nanay. Pero pinangga kay sa kumpanya, kinuha og kutsi. Oh, bitaw. Matod pagdili, bitaw. Ano sa? Ingaw lang to na si Chuna, bay butong. Tulti ada proud kay ko nga siya ang inahan sa kong anak. Oh, tu mong sipon ako. Tinaw ni tayo, Maya, oy. Asa ka makita kay Piliano nga? Kuhaon pag drivers kumpanya. Hanap yun na ba, pero kadaghanan gitaon nga kuha. Ano ka narwang mga manigir? Manager. Manager, good. Unsa man na siya. Samot, bay. Makita ni mo diferensya ba? Nga bisag dili siya manager. Oh, pero kinuha og kotse. Baya, bitaw na. No, tarawa. Sakto ka na, no? Bidaw. Porbida ba? Pabuton talang imong nanay, inday. Una taman ni hapon. Bong, pwede umuuli na ko? No. Hindi pa kamay mo muli. Mukuyog na ka na ako. Ha? Asa man? Doon ay birthday party, gidapit ko. Kuyugon di ka. Uy, ingon ini akong attire? Oh, kahadlok naman mo.
Uy, Bong, ayoko pa kauwawi. Mga bigatin magka ng imong tambungan. Ibaya kahadlok naman nimo. Muag kita butik. Ha? Mga bang tawag imong isulob. Ha? Butik? Mga bangta? Filipiniana attire. Hala no, di ko masulob ana, uy. Musulob ka. Ako gikuyog nimo. Bong, Pabor na kay mag-ilis ko. oh, iya kong dad, uy. Si nanay. Hello, nay? Asa sa ala ni mo? Di aman, nay. Tay, nanawag si nanay. Nanay na mo. Oh, baba. Ambe. Hello, langga. Hello, Alan. Asa naman ka? Paabot mi nimo sa panihapon. Nagpalit di ako gumba. Ang paborito na mo. Pangaon na lang mo. Utampong ko birthday party. Dalon ko sa kong boss. Unsa? Paabot mi nimo? Uy, wala ko dalang kaldero. Pangaon mo diha. Kasabot. Bugo. Okay langga. Okay. Sige na, bye na. Bye langga. Unsa gitawag ni nanay, tay? Mga ona lang tayo day kay maguna lang tagkaon niya. Di pa di siya mauli. Dili pa inday kay dunay birthday party ko nung natambungan ang imong nanay. Mao ba? O niya, tay siya ra di ay. Kuyog unta ka. Uy, ayaw lang sa duwa. Matay labot sa imbitasyon inday. Bisa na, tay. Bana ka good. Kuyugon gid unta kang nanay. Ay, mauwaw ta uy. Wow, good. Kagwapo ni mo, Nya, mauwaw ka? Ay, di lang ko inday. Tara. Manghaon lang ta. Kakiwaw bayaan ni, uy. First time man nagsulob ka ng Filipiniana. Ang ayan kayo ka. Mura ko kasawag congressman ani. Dapat lang. Kaysa sunod eleksyon, mulangsad ko sa pagka-congressman. Oh, mo pa? Sakay na. Okay. Okay. Ato na ta. 7 p.m. na ba ya? Sakto kayo. 7:30 ang dinner. Tinuod ka ba, ha? Lagi ba? Kabuang lagi? Lingaw kay ko niya. Nga niya, sumniya. Biyuda. Patay na ang bana. Baya, no? Dato ba, Dato kayo. Kaya nakita man ako. Mahalon kayong sakinan dito sa iyang garahe. Buyo. Oo. Biyuda? Nya pila edad? Magtanaw na ko, marag, wa pa kabot 50. Mga 40 kapin. Uy, burang si Ginawa Delpin. May asin pa. Banga lagi. Unsa ba? Nikili kang biyuda ba? Nya. Birahan mo. Ha? Birahan ba ni mo? Bukan ba ni mo mohon? Hanggas na ni mo. Di lang taon ko na ba? Isugo ka pa pangitaon ka biyuda. Nakakita na kaon niya. Bira na yun. Munguros ako. Guru. Eh, bay, sulti ada ka. Di ko kahimo pagluibs kan akong langga, bay, tuna, bay. Langga ka na nako taon, bay. Bay, alag. Nana ang birthday celebrant. Dali, sugato na to. Ihatag ang gift. Okay. Happy birthday, Mayor Pamela. Thank you, Bong. Tuna, ihatag ang gift. Happy birthday, ma'am. Thank you. Mayor, pahino tagsasingot, ha? Thank you, Sindoy. Yes. What a small world. Welcome to the party, Miss Tuna. Sindoy. And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!